Sulbad yung problema gid. Ako sa idol, busugan ako noon. Huwag tapos yung kauhaw na ko. Ah, ako sad busog sa kay ko. Asa nagsbudya ko sa? Duga man kinabalik. Ang mga kaubanay, iya minum ko. Wagi manok. Saka mamaway sa ta. Ato, dinita ko tay. Opa, gutom na kayo. Kuya, nakawa na. Itong gabtan nga. Kakuya gino. Dinita. Mahuway sa tay. Ganiharam kita gasuroy-suroy dire, wa man kita kitag manok. Asa na ka mga manok karon? Mao bitaw. Wa bitay mga manok diri lakulak ron may untag naa pero naa tay plano ron kay uhok ita ba. Daghan magurong na musig langgam dol ya. Basig giapil tog pamusil ba labi nag wala ay makitan nga langgam di giapil gyud og kuha. Aw, basin. Basin. May punto sad ka. Taya pre, wahawa maron pre. Asa ka ta mo inuman ni ron? Asa ka ta mo kainuman nino? Ay, daray. Sulbad ang problema ni ron ay. May pagmamutong ta ninyo dol. Ano dol? Oh? Daghang ni butong dol. May pa. Uto eh. Naa gyud. Gi? Kini. Wa bitaw di tagiya bitaw. Munguha ta. Ha? Tara, tara. Uhaw na sad kayo. Sige. Eh, ikat ka ta. Ikat ka ta. Sige. Kani dire gapitan. Bantay-bantay mo diha basig mabot tong tagiya ha. Yung kaway tagiya. Naam lagi. Ah, ang importante makainom na ta. Ah, sige. Uhaw na kayo. Bantay lami. Bogbong ta. Bugbog ta. Kadugaya anay. Maabot sa tagiya ni ron. Abot uho kayo. Lagi abot lagi. Di human lagi patay ron yung tagiya diya. Sige. Grabing inita panahon na. Grabing inita. Lah. Taga ni slubi. Taga ko ni slubi. Naa na sila nangawat ay. Karon lang rin sila impas gini ron. Naa gini nangawat. Tay gini mga bata aron impas gini ron. Lah, danang tagiya. Dul. Danang tagiya dul. Na day. Na lagi. Nakuha tag na kabutong. Boy! Asa mo ba namiyan mo? Yaan mo ninyo! Sabi mo tataan eh. Uy, Oh shit, not good. Isa nagasugo niya nga mukatkat magluwit. Ikaw di tagiya diri boss. Ako, nga naman day, nguta naman ka. Kay basta ugi uhaw mo gud boss. Adi na may rason ninyo. O ganahan mo nga mo inom og lube. Inyo kung adtungon sa akong balay, ug mangayo mog tubig, tagaan ta mo. Nganong ang ako ang maging lubi inyong gitripan? Pasensya na kayo boss. Kay ba man ka dito gud. Sus, kanang pagpasensya boss, sayon ra kay na boss. Pero ang ako lang nganong pirminti man gyud mo diri magarian sa akong lube. Mao gid yung plano day nga manguha rin gyud mo manguha. Di gina mo imong rason. Pawatan gid mo. Di itad boss eh. Ay sos, why da guys, istorya, istorya. Puyo gyud mo sa sunod. Kita gida amin ko ko doon. Tagay. So, buang ni mga kubanan. Sulbad yung problema gid. Tambalan yung kauhaw. Ako sa idol, busugan ako noon. Huwag tapos yung kauhaw na ko. Ah, ako sad busog sa kay ko. Pero gibilan niyo sa buljak. Ah, wa gid mabinli, suko gyud ron. Siya ra katkat. Asa nagsbudya ko sa? Luga man kinabalik. Wa pa ka to abtis tag iya. Pre. Ah, bawl lang. Ah, may bawaan ra to nato ron. Ug makatunga to, wa to masakpi ug dito katunga sakpan to. Mao gyud. Buang ni mga kubanan. Iya minum ko. Uy. Mga buwang yung mga kauban. Diyan, minuwang ko. Tara budya ko. Awa madakpi din eh. Wa gid dakpin eh. Pero ano man ang nakiangki ang adol? Wa kana gikulata gyud na. Tagak. Nilayat na, nilayat. Nilayat lagi na. Asak pa lagi sa iya. Doon na yun, pangutanon na to. Ato mga tanon. Tanon eh. Mga buwang mo. Niya, minuon mo. Naunsam dai ni? Murag gikulata gyud Mga sa iya buwang ba. mo, nagibiyaan mo ko ninyo. Was nag iya. Ito ni buhat eh. Ako pa'y ningkat-kat. Ako pa'y nakulutahan. Isa man, yun lang ko ninyo butong. Hala, wala. Lagi adol. Nahurot yun na mo. Ala! Ala, butong ino! Mamay mga butong bana mo! Butong doon! Ako pa'y nagkuhan butong! Ako pa'y nagkulata!